Diya ta karon sa kuan, Lloyd Asot diri sa Barangay Kasisang, Malaybalay City, Bukidnon. Diya kami karon sa among kwarto. Kaming duha ni Kuya Andy. So mo ni among mga kuan, mga sa amin na po'y flat screen TV, na remote control, na po'y mirror on the wall, na po'y aircon gipol ganyan para dili kalkansi. Tapos sila ay lampshade. Lampshade ba na po'y kuan para sa kuan gusto ka na kay basahon, i-target ra nimo mga idol. I-target ra nimo dito sa basahon nimo or mga nakatrabahoon. Na sila automatic na suga. Itugsok-tugsok ra nimo mga idol. So shout out dia sa mga kailan ni Kuya Andy. Pero si Kuya Andy nagpa-presko pa. Kay kapoy ka mong biyahe. Kapoy biyahe. Oh, gikan pa sa Surigao, abot mi sa Malaybalay. Nandiyan na hapon. Surigao nun. Okay. Kami kay pagkakuan sa ilang bitchit ba? Okay, napi lang mga sa panilya. Prim. So, karon, one day millionaire sa mi karon. Pagkaog mo, pobre na po. Kachamba ba? Kachamba meron. So, kung gusto ka magkape, na po sila i-preserve na 3-in-1 kape. Ano? Tara, ilang kape. Na po'y tasan, kutsara. Na po sila kuan heater. Kung gusto ka magkape, kung gusto ka mo inom ng tubig, na po sila tubig, ibutang na ro. Mirror on the wall. Makita nimo ang imong kagwapo diri. Kuya Andy, unsa may imong kaistorya diri karon? Huwag na sa tanan na mag-adwal na po ng katawran. Mardaw na hapon, Malaybalay Bukidnon, labi na sa akong lugar. Sa lugar ni Baez, sa ikaduha ko man lugar ni Baez. Surigao City. Surigao City, mardaw na hapon sa ito tanan. Amurad to, jay, ali kami kumansa, Malaybalay Bukidnon. Nag-escort kami ka Mano Joy para mahilot siya o magpakadadaw siya. Okay. Moro to ang message ni Moro to, Kuya Andy. Salamat. Pinakaidol na ako na amuro na ako igsoon, si Roland Palma Baez. Okay. Nice. So, moro to among gi kuan among gi kuyogan si Sir. So, karon ako pong ipakita ang among kinsa man ni? Tubig, delivery. Tubig. Delivery tubig. Dari among kuan kay iba na. Delivery tubig, delivery. Nalimon. Ito na ang tubig. Hindi ka mabili na. Salamat! Nabilin mo ng kuwan. Hatod niya ang tubig ni Kuya Andy. Salamat. Kaya si Kuya Andy mo ni Kuya ng Surigao. So karon si Kuya Andy nag-relax na kay di ka puy man mi sa biyahe no. Wagod mi nakuha na tuslok ni Idol Sarsilaw. Pero okay naman kay nakita man namo sa iyang mga mata nga ang among mga panglawas wa na mga diferensya. So wa na mi gikuha niya. Gituslok. Mo na gitawag og acropressure sa kuan. Chinese medicine na siya. Mo na among purpose nga naabot mi diri sa Malaybalay City, Bukidnon mga idol. Napod mi trust kan diri mga idol. Kaning among flat screen TV. So among gi-try og on karon. Among gi-try og on karon pero di man mi makabalo. Pero si Kuya Andy makabalo siguro ni. Gi-try na namo kay gusto mi mulantaw kuan Batang Quiapo ba. So nakasaksak man magpalaban yun may grumboy ani kung dili namo ni mabrihan. Kay murag may depekto ang ilang remote control, murag lubat ang ilang baterya. Baliktad. Palaban yung tagrumboy ani karon. O karon mga idol, high-tech ay ang ilang mga kuan mga idol. Ang ilang room kay kani ikuan rin ni i-scan rin nimo mga idol. Adisir ka mo sulod diri. Kay na may scanner sa gawas mga idol, ibutang ra nimo dito, i-scan ra nimo dito. So mabre ang door. Pag sulod nimo mga idol, kung gusto ka na namoy kuryente mga idol, isaksak ra nimo diha mga idol. Pag saksak nimo diha mga idol, nada siya kuryente. Muon automatic siya. Muna i-purpose aning card. Wa na susi diri nila mga idol na sa ilang hotel no.
Una ni ka-high-tech ang ilang hotel. So kung naisunog mga idol, kani siya mga idol, pag makasimhot tag-aso mga idol, mukalit na nagsirit ang tubig anak. Mo spray na siya para mapalong ang kalayo sa sulod sa atong kwarto kung in case na masunog. Gitry na ni Kuya Andy siya ang iyang flat screen TV. Mga idol, dito ibutang ang card na to mga idol. Ya. Abre ko ya kay napadlak. Ano ko nadala mga idol ang card bando dili ko kabre. Nalimtan mga idol, kailangan mo gawas kay kani mga idol. Dalhon nimo. Kay kun di mo dalhon pagbalik nimo di ka kasulod. Ang ani. So karon mga idol na karon sa CR sa atong kwarto no. Napo sila yung blower. Ang ilang kuwan. Lababo. Meron ang dahol. So napo sila yung tawil. Kung mga ligo ka diri niya, diri ka maligo mga idol. Yung shower mga idol. Kailangan kamo pinitani mga idol kay kung kaya kamo piniti malugawan ng tubig mga idol. Grabe mga hitik mga idol. So kung gusto kang CR mga idol na diri. Muna lang CR no. Kung mag-plus ka mga idol, kanina to slow po ni mga idol. Wala po yung mga shampoo. Pero ako ning dalon mga idol, pag di na mo mauro. Toothbrush. Kailangan mag-toothbrush ka. Kaya siya mga idol, toothpaste eh. Toothpaste ni mo mga idol. Para masayod mo. Yung nana siya kasayod mga idol. Toothpaste man din niya. Colgate. Toothbrush ba? Nakay toothbrush. Automatic ra.